Ako si Jimboy, ginaingon. Mahal ko kayo nga akong ginigugma. Apa nagkabuag mi tungod sa usa ka panghitabo nga, wala ko palandunga nga mao'y mahitabo. Mao'ning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Grabe. Hangtod ron? Huwag ka pa kapahilabot si Muyab. Di man gud siya gusto nga pailabot na ako pa. Gusto niya nga humana sa among kasal. Ako siyang hilabtan. Agoy. Agoy, nagduda naman noon ko anang uyab ni mo da. Ha? Nganong nagduda? Nagduda ko nga bulhang na ka na imo uyab. Bulhang na gina. Muna hinungdan nga di siya gusto nga una-unahon ba? Aron dili siya masakpan nga bulhang na. Luag na. Uy, pa. Mo'y gusto niya nga human sa inyong kasal, mo'y panghilabot ni mo, ngadto niya. Aron ba di may ilan siya ba nga puti pa kay kasal naman mo? Pa. Ay, salamat kidako kay kurong kita da sa akong pag-drive taxi. Kuhaan na kong abang, unya may ginansya pa ko nga 3,000 pesos. Alright, panto ko silang bay andoy ron. Huwag man siya mag-drive. Agdon ko to siya biyong tagay, bi. Sa di pa kumukrahi. Mural ka puntos papa mo anara. Ida. Ano naman siya pailabot? Kinaraan yan ang inigumas kasal o na paturudya ko porbida. Mo ba? Bayan do? Ako gani? Abdos wilidahan ako sa wag kasal mi. Kaya ikaw no, wapa to siya Abdos. Di ko ba kasal, bahala na to siya Ay. Okay, advance po na ako ang paghilabot sa akong asawa. Para mabahibawan na to kung mabdos ba siya o di ba? Kung virgin, pasagin siya. Kanibay, ako lang ha. Ako lang yung kinaya ha. Mao nga gusto kong mamabdos daan ng babae nga ako pakaslan para klaro gay kayo nga. Makaanak ko ba? Nya makaanak sa babae nga ako pakaslan. Boss sabay Jimoy, hoy. Di lang kay hilabtan mo lang siya. Ha? Pabutang nga mamabdos siya. Una mo siya pakaslan. Bayan doy. Sa'yo ka na mo drive taxi? Opa, sayo ko mo drive ron. Ron, sayo sana ko makuha ang abang ug ang panggasolina. Ingon man ang ginansya. Kung makuha na nako ang abangan niya, gasolina o ginansya, at tunay na ko si Rosemary, ang uya ba? I-date na ko siya. Ug ningi kayo na. Turja ko na ko siya. Kana mo na gusto na kong mabati ka ni mo. Bugaan ang una ng uyab mo. Ug oras nga putli siya nga imong makuha. Bahala na siya gumabdos. Ay, pakasi! Ang importante nga ikaw gyud ang makauna sa iyang pagkababae. Jimboy, uy. Unya na lang lagi ko hilap. Di ko makasal na ta. Salamat, igipahunong nimo ang taxi. Ay, gipahunong ni na ko aron magklaruhay ta. Unsa may klaruho nato? Tugaan ni ko, bi? Ha? Di ka na ba na virgin, ha? Oh. Mao nga mahadlo ka nga magpahilabot ako nga dili pa ta kasal? Ha? Roslyn?
Og adto ka na magpahilabot na ako man sa atong kasal. Aron di na ko makahimo sa pagigbuwag nimo, kay minyo naman ta. Ha? Oh, Jimboy. Nagtuo gid kang bulhang nako, ha? Abi kay di man ko magpahilabot nimo sa di patakaslon. O sige, mamo kay gusto nimo, ngay mo kong hilabtan nga di pata makasal. Sige, dad ako sa dapit nga gusto nimo kay ihatag ko nimo ang gusto mong mahitabo. Sige. Salamat, Roslyn. Dagang salamat, day. Roslyn, Sakit sa akong kuan. virgin ka to. di siya, kay sakitan man siya. Yung karoon sa man bulhang ko, ha? Ah, Sige hada to baga ko sakit ra ba kining ako. sorry, day. Okay. Virgin gid ka day, uy. Ani day ni. Oo, day. Gani, maglisod gani kong angkon sa imong pagkababae, day. Kay lisod yun. Mauli na tana. Agaka ko kay maglisod kog lakaw. Sakit kay nga ako, ah. Murag dunay nagungot nga, oh. Agaka ko pechimpoy. Mao ba, nak? Virgin ang imong uyab nga imong gitudyak. Ha? Naglisod ka sa pagpaso sa imo, ha? Mauna pa, oy. Tila no shaking da shaking. Shaking. Kamoy hugaw lang gigay guna-una pa, oy. Hugaw kay mo guna-una sa kong uyab. Kamong duwa sa kong amigo nga si Andoy. Believe si ko ng uyab mo da. Gusto lagi na siya nga putli siya nga imong dadon nga to sa altars kami niyon. Mauna pa. Kuman sa inyong kasal yun. Ug ako gi, Believe ko. ako gi nauwaw pa. Nauwaw ko, eh. Ay, talagsaon siya talagsaon yun. Busa, ayaw na siya buhi ipa, Jimboy. Pagkaslin ng bayana. Magtigom pa kung maayo pa. Basta kay siya na. Si Roslyn yun, ang dadon ko sa altars kami niyon. Yan na to, ma'am. Kupa, ay, tumot kayo. Salamat ka pa nga taxi driver. Nara-complete Salamat. Uy, ma'am. Kadako yun, uwa. Para ba ko isukli, ani, ma'am? Sa kalibo man nila. Oh, no problem. Imo na ng sukli. Ha? Punan ko pa na. Kunukuyo ka na ako sa pagsaka sa amo. Gihidlaw na ko og sex. Uy. Og ikaw ang gusto ko nga ako ikauban. Tanan na. Humanta mag-charger, hatagan ta kag dako nga kantidad sa kwarta. Ha? Tanan tayo. Kalami naman din niya. Kasiksik mo. Humbag. Uy, sige pa. humbag ang ate. Swerte ka. Di na makaya, ma'am. Ikaw na timingan sa kuntana sa sexon. Pag-abot ako sa Pilipinas. Di na ni madama. Lami na gikayo. Nagkunong tanak ka. Naagay. Lami. Uot ang ganahan ko, anak. Uot. Dugayan na. Ayaw na. Pabuta. Dugay-dugayan sa akin. Sige pa. Sige pa. Faster.
nako. Mabdos na ko sa atong anak. Ha? Kay wa naman ko managang matag-higay nga mag-charger ta dito sa kong giistaran. Gusto na ko mo pahimutang sa kinabuhing minyo. Mga Jimboy, magpakasal ta. Oh, uy. Swerte ka nga. Ikaw ang gusto na kong mapana. Kay kwartahan baya ko. Kining, di na mahimo, mama. May uyab ko niya. Kaslunon na ba mi? Ano di ay? Ako'y pakasli. Kay nagsabak na ko sa atong anak. Oh, Dili ka gani mo pakasal na ko. Ipapatay ta ka. Magsuhol ko og tao aron patyon ka. uy! Ma'am Delia! Werting hilak sa kong uyab nga sa laing babae ko nagpakasal. Pagkawa ko yun magdahom, nga ang babae nga mooy natingban sa kong gugma mo'y plano nga ako yung pakaslan, wa noon mi magkadayon. Pagkawa yun na ako magdahom. Mga kasama ang kaagi ni Jimboy, dinining tulumanon. What's the style? Pagkawa yun magdahom style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.